The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more. So my God. This is MOR 91.9, Basta MOR. Shaky Good morning, good morning, good morning. It's a beautiful, gloomy Tuesday morning sa inyo mga mings. It's January 7, 2020. Ug sa tuwang oras, it's 7:28. And of course, aniyan na sad mi mamulabog magharog pang good vibes. Ang inyong mga tres hilas di garboso. Ang mga hilas na Garboso po. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy. Tama ng Jericho Rosales, kulot-kulot. Nanay Candy is Brother Bernie, Bitokbitok. Kasama nyo rin ang inyong chubby, sexy, beautiful, pinaka-feeling nga mega nga tambok sa mga pictures of videos, pero sexy good sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Feelingera. Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. At syempre naman, kauban pagyapon mo ang imong kuya nga Swabe, ang pinaka-swabe, Rico Swabe. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, hey, Macarena. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Good morning! It's 7:30. It's Tuesday, sa January 2020. Kahit hindi lang. Sa dahil mga nagatod karon sa ilang mga anak, good morning. Good morning. It's a great day. You guys have a good morning. Sa dahil mapto naman sa mong signal, good morning. Great ba inyong morning? Wow. Very, very. Very. Wow, grabe ko maka-berry Woo! Grabe. Grabe ko maka-berry. Very, Yeah. Yeah, it's a great morning, mga pamilya. Kamunta lang di ang anak karon sa asam mo na minaw karon. Good morning kanatong tanan. So mora to. Okay, bye. Nilakaw kalit may gala. Anyway, wala na ba tayo countdown? No more. Valentine's Day. Huh? Di ta mag-countdown sa Valentine's Day. Maki-Chinese New Year sad ta. Oh, Chinese New Year, di ba? Sige daw. Para na lang tayo mag-countdown ba? Para na lang tayo sponsor po. Oy, kumusta mo diya? Huy! Iha! Grabe di sila minaw. Kumusta mo diya ba? Sabi na sa atong mga kapamilya karon nga mga taxi driver, mga bus driver, mga van driver nga kita ang gina-background may gala. Hello po sa inyong tanan. Sa tanan mga naminaw sa amo, sa mga tindahan, mga karinderya. Good morning kanatong tanan. Lami ba inyong mga sudan? Boy. Kabalo ba ka nga kanang karinderya nga gapaminog imor kusog kayo? Kusog kay halin? Wow! Kaya nga, ang atong pampag-good vibes di ay, kay siyempre pampag-good vibes, makahatag og dugang timpla sa atong kinaon. Mosamot kalamin, Sudan. Tara. Tapos malipayon ang mga trabahante. Ang nagluto, malipayon. Uy. Mugawas, lami kayong pagkaon. Nalingaw sa atong programa. Kalami. Muna ang mga customer nilakaw nga malipayon.
nga nakalimot og bayad. Oh! Maulay problema. Okay. Maulay problema dahil may gala. Nakalimot og bayad. Nakalimot og bayad may gala, so monto. So dakong disgrasya mga gala. Mismo sila ang head sa PNP nga matud pa ni Chief Gamboa. Dapat ang mga pulis makasunod gyud sa body mass index. Mao man ang panahon ni kon sa una ni Ping Lacson. Ayo tama no. Panahon ni Ping Lacson nga naman nga kung naihawak, hindi mo na mabot na hawak. Tangtang. Kuwaon ng hawak, puli ka baga. Dili na, layo to. Ano lang? Dito magod sa amo sa Amerika, Brad. On sa may nasa. Sa amo sa Amerika. Oh. Ang mga pulis dito, mga yummy. Yummy. Pang model. Model. Ang mga pulis dito, mga model. Mm. Paglakaw ni mo, magsigsunod-sunod sa imo, ha? Ano man? Kasi mag-wonder ka, uy, di ba kung ikaw, uy, my God. Mm. Siya. Ano, nagsusunod man ka? I don't know the reason, Wait. but I like it. Why are you following me? Okay, stop. I don't know the reason, but I like the idea. Siyempre, Brad. Anong mayami Ang man? mga kawatan karon, Brad, mga baskog na. Mm. Mga niwang, Mm. paspas mudagan. Ay tama. Taon niya ang pulis, gihangos. Pag wala, di ba? Lisod kayo. Mm. So, unsa may sa man karon sa waistline bagibasihan o Body mass di ano sa timbang na og Timbang. so unsa man every month mag-mission? murag nga na siguro. Good luck na lang. So, anong pangutana? Ang pangutana pila ni mong timbang. Pila na yung Kaya ang pangutana gihugot gyapon ako nga na. Unsa may mga dapat requirements pod sa uban mga government employees? Tanan-tanan na. Di lang kay pulis, sundalo. Gilaras na lang. Nilaras na ako tanan. Kunya, wa ka mahadlo ka lang ang pangutana. Grabe lagi ang mga tubag gaganito. Panadlo ka na. Ako requirements naman unta. Ako actually, wag ko ilabot ang nga question may gala. Wala ko naka-approve na tulong na ko gabi. Uy. Si kung naman mo ikalagot karon si Rico lang yun na o way labot ang Si sibiyahan. Rico lang yun. So, okay to at first daw dapat na yung mga military training. Okay to nag-approve to. Para sa Korea ba? Ang uban kay artista diyan niagi ganyan na. Okay to. Uban na yung mga trainings, mga nga na. Pero niabot naman dito sa mga dapat daw kuno tag-as. Sabay Dilibog ba? Ukat. Wala na akong ipapasa. Grabe naman. So, bitaw Rico, i-reset to. Pag-sorry. Pag-public apology na nga pangutan. Kabalo, biya ka nga mo ato bitang mga public na mga kuan ba si dino niya. So ikaw ba tong nagkuan? Nag-open up sa radyo. Ikaw ba tong sa morning show nga about sa mga... Sige, mo ingon galing. Ito kaya ka na. Lingaw ran. Recorded to siya. Kabalo ka, love ka na ko ng mga public officials. Run this mother, you say. Ano ba ka Rico nga ka mo pa apiki tayo takaroon ikaw sa giga. Ano na nga si Maria na sa City Hall? Like, ikaw ganina, na-awkward ko mga. Run this mother, you Naulo para sa ako. Kidding aside, may gala. What? The difference of private and public, nalagi ni attitude ni nga ni, correct me if I'm wrong, ha? Pero kasagara, ang ato gima-feel, the problem with private, ang public yun, wakoy kung mudaghan ng tao or mugamay, suldado manggo sa kuan, di ba? Ang private, we need more customers. That's why dagang kay mga kuan sa private pag musulod mo na libre iced tea, na libre kuan because customer man nato. The more mo sulod, but atong mga bangko na lang. Kung dito ka sa mga public land bank ana, koy maglinya mo dia og hinay na offline na dia. Okay? At the end of the day, soldado man ko tawo man ko nagbase sa kadaghan kay kuan man na. Lagi no, kabantay ko ana brother Bern. Public man na. Tama dito na. Public man na, mga wa man na sila choice kay ang mga teacher dito magidiagi sa land bank or mga na. O sa bay lain, sa bay isa pa ni kanang DBP. O ana mga public man na. Kaya sa private, lagi na sila yung mga promo nga mga kuan as much as possible. Imog yung kuanon do. Ang private do ang mga private po karon labawsan. Langayan sa. Nalay difference, but something nga na lang dating, di ba? Tanaw ni mo ng mga public, ng mga building or something.
kasagara ang mga maintenance, di ba? Lahirang maintenance sa private Ayo. o sa public. Di ba? Kaya ang public, bahala mo diya, madaghan mo kung basta kay mo man akong honorarium lang. Ang private ba ya, kung gamay ra ang mo kuan sa tong service or gamay ra tong customer, pwede mamatay itong negosyo. Pero sa ang mga gobyerno. diferensya, o. Bantog na dito sa publiko, no? Kay medyo dili kaayo. So, karo makita ka. Muna ba na yung mga tigulang di ang langay? Yung kayo man nabaho may gala, sige pagtabi, sige pagchismi. Hey, Macarena. Wala na yung problema na to. Dito, say, kasagaran nasa public, mga tiguang na. Di na kayo makadungog. Lisod na kayo istoryahon, mabikil pa. Kanang taas na kayo mong linya, pag-abot nimo inudin ka nga kulang man imong requirements, balik na sagka. May buntag na eh. Mga saputo. Nakamayo sa buntag. Kadugay kayo niabot, paglingkod, basa pa mo pa'y pagligo. Hala. Dagang pa'y cheka sa pika. Ta ikaw gata. Pero but in fairness, digong medyo... Smiling na. Gina-fix naman na gamay karon, naman nakita na ko na mga changes ginagmay. Smiling na karon ako Ang naman. mga under nga mga red tape, hopefully tana zero na gyud Ay, red tape. Sa mo lang ginang usahay lang gyud para nang ang kapoy ra mo ginausay ka nang for example na ahensya. Dapat gapangita man tao ka nang gapangita ta nga nay mo bayad. Dapat ka nang pagbayad, mo bayad na lang galing ta. Dapat tarunga ka nang dali na kay para sa tuwa ba? Ni Paspas bayad. na. Ni bayad na guga. Tama, no? Dapat pag-abot pa lang sa atang nakasagit, magbayad ka, ma'am. Pagbayad pa, dito resibo na yan, bayad na ka. Kaya nagbayad na ko ka. More fixer style. Like mga BIR, tama mga GSIS, ayan na ba? Ako, mo ginang gusto nga, dream na ko nga, di bayad naman lang good, ha? Para ko sa mga bangko, kung deposit, dapat mo na ipaspas kay, mo gunan yung negosyo. Tama, tama. Di ba? Kay, for example, kung namo yung restaurant, kung nakita ninyo nga daghan kay order sa bulalo, unsaon niyo pagsulbad ana? Daghan kay mo buhaton nga bulalo. Tama, tama. Di ba? Kay Tama. mo may hindi taas kayong linya. Uy, grabe na short taghapon kay grabe ang nag-order short ta. So unsa man pagsulbad? Sayo pa lang kadlaw pa lang magluto tag daghan bulalo kay mo may ato. Ingana tana. Ang ato negosyo sa bangko kay deposit man. Kay daghan kay gusto mo deposit, dapat Tama, tama. na lane nga pag deposit pa lang taas ram pila kami ni pag pak. Mas Diretso nagana. Exit. Taylor, Bahalag lang nila ngayon ng withdrawal. Withdrawal ka, dito ka sa window 3, tapos ato ka sa window 2, tapos sa window 1 din ka, tapos sa window 7, Dagan to window kaya 9. Pero deposit na gud na. Ay, Mo isa na ra. nga negosyo. Ay, deposit diri ra. Sa mo sa iced tea, burger. Wow. Sa gusto kag kanang puts pa. Wow. Kay mo gani yung negosyo. Palagi po ng ubang mga agency sa kan. Mo ginong giwish. Na magbayad naman lang galing taog tax o uban pa. Di ba? Ni bayad na galing ka, di ba? Dapat lamin na sa lounge. Na eat all you can buffet. Wow. Or na pa-buffet pero ang Skyplex lang nun. Or na mga patubing na libre kape. Ba? Break. Oh, tama, oh. Kay deposit na good. Correct. Mogo na itong kailangan. Ang kwarta. Kailangan ng kwarta kay para sa mga project ni Digong. Sa Yun. Bill project. Yun, oh. Dapat ang collection o ang pagbayad mo na pinaka paspas mga igala. Ito na nga area ang pinakalami. Sana all. Sana all. Di dapat ubutan og dagan services kanang ang pag-accept sa mga payment. Dili dapat na langay-langayon mga igala. Sus Ginoo ko. Mao lang ginawa pero dungog. Na nag-text. Saan mo, magbayad na mo? Pwede pala yung, sir. Ay na, pwede mo masol sir. Padulong na media sir. Oh. Kami na mo kuha sir. Run this mother. Bayan na good. Charap ba? Kaya nga 'di ba sa mga karon na mga may kalingan na yung mga online banking na karon. Pwede na ka mag-deposit through banking, fund transfer. Muna akong giingon sa mga tanan business like for example ng mga pautang, kanang mga appliances. Kung payment butangin dungagi pa ni additional services. Yan. If mo pay ka karon na nailibre ka pay mo sugan. Wow.
Ang lingkuranan sa mobayad, sofa. Iyo. Na libre massage. Oh, wow. Ano mga sipal ko, mga mures ko nga naminaw karon. Di ba? Oh. Di ba kita maglagot man tan di mo bayad mo ng putla na to sila. Kung mo bayad dapat tagahan sila sakto. As much as possible surbaron the fastest way Yan. to receive their payment. Yan. Ang tellers at tag-receive pinakagwapa. Yun, oh. Siya ang pinabuak ang atubangan. Kanang ganaan, gikag doon. Para ang mga bana na mo'y ganahan mo bayad. Tingala ang asawa, ano ikaw may mo bayad? Ako na, darling, ako na. Darling, ugma pa matong, bago pa matang nagbayad katong lunes, di magbayad. Bayad Advance na ako karon. Kay ang Taylor Day sa tig-receive sa mga amigo to ng Mores si Palco. Suggestion lang naman. Suggestion lang. Mo to ibuak kayo, chicks. Oh. Ayaw to ibutang to mga maldita. Wala kang malik sintabo si mo, sir. Namag isa inahong pangawal, di pala mo istorya, lamin na sagpaon. Kanang ibutang ninyo kanang mga with pleasing personality. Kana. Nga ikaw ganahan ka mo bayad, di nakaganahan. Abot pang punto, nga di nakaganahan kuha sa sukli. Wow. Keep the Imo na lang change. sukli, miss, kay murag kulang sa tela imong sinina. Run this mother, you say. Unsa man, approve na mo may gala. Paki-shout out ni sa inyong mga Facebook page. Kung tama ba niya akong suggestion? Tanan department, kung di ka dito sa payment, please, dungaging services, dungaging mas lami nga services, ang tig-kolekta, please, ibutang ang pinaka-pleasing nga personality. Abi na kog mas lami nga mo na. Pwede ang mas lami, mas sek, dito na ihansak. Ang pinakagwapa sa Sipalco ug Morisco, dito ibutang sa tig-collect. Ayaw tong pinakatiguang. Run this mother, you say. Kanang lamion. Tapos kung on time ka mo kuan, di ba? Kung on time ka mo pa, di ba? Oh, nice. Or na Rebates. Oh. Diri ang payment aircon, ana, dito ang kuan, dito. Ang reklamo dito to sa room ng mga igang. Ganun Diri pa. ang diri mo sa mga reklamo, o diri mo anang igang, pangit ang bangko, walay foam, da. Para wa kayo mo reklamo. Ang payment dito mo sa aircon with Yan. Netflix. Wow. Only coffee. Connection. Wow. Ganahan kay kamukuan. Bayad. Ang may tabo mo yung kangating bayad na baro. Wala pa ka. Saman, wapo nga suggestion. Ay, perte. Pakitag mi may gala. Mo gina hagit na ako sa tanan businesses. Ah. Kanang labi na ka na magdawat og mga payment. Please. I-fast track na to ang payment. Number 2, dungagan na tog mas lami nga service. O Mas benepisyo kung mubayad kag sayo. Kaya mo man na yung negosyo mang mubayad. Kung napag additional extra services, mas maayo. Saan nga extra service? Foot spa, massage, Sana. only coffee. Yan. Mas gwapo ang area, mas aircon, kailangan ka mag-jacket. Og ang mukuha sa payment ang pinakalami nga empleyado. Ibutan na po para dili magmay transgender tanan. Na ay laki nga lami, na ay babae nga lami, na po'y bayot nga lami. So man, dalaga time pa. Sir, balik ka ha. Masahe ka ron. Kung nadunggan ninyo ni, kung asa man yung nadunggan ako ang comment, please pakitag ko. Sa Spotify ba, sa live ba, sa kuwan. Ganahan ko nga suggestion nila. Mas lami lagi ni nga masahe ka ron. Nag-advance payment maguga, sir. Uy, sir, baka pa mga nagbayad siya, dili, advance ko. Amo ba? Katong batanon nga mahista palihog. Oh. Mao na ni nga panahon nga tingala sila nga ang mga bana na ganahan mo bayad may gana. Run this mother, you say. Para mo increase ang inyong collection, percentage collection. Bura din ni sa among homeowners there sa Westwood. Ano man? Narami sa mga kuan bay ang 10% ra. Ha? Kita ko sa lista namo ang mga tingbayad sa mo. Oh. Nara sa mga 10% to 20% ra ang kanag yung Updated mo bayad. Suggest ka na ako ni sa mong presidente. Kapamino na itong presidente di sa mo kung pag mo biyahe. Sa kay gwapo dia Mr. Ma'am President nga, gahubo ang magkole. Go, Gonsa! Run this.
Akong asawa, supportive. Maayo, bi, para ikaw na bayad ka. Sige. Siguro naman gimana po si Lito. Muna ni may tapong mo si Lito nga, tol, basi gusto ka magbayad na po. Money tonight. Wala ka galing. Oh, no, galing. Uy, kay Glenn. Anali ka? Ladies and gentlemen, nandito po the late Lito Lito English. Ha? Early kay ko diri wala lagi mo. Promise. Ano ko na ka? Utagaan na ako bayad akong inoras. Bayad. Birthday ka na bayad may gala, sabi. Ano mo ganyan? Salamat. Ganyan naman ko. Ano mo? Hindi nakita man taka. Ako ginanggagard nga, ipa-exit siya ng kadyo si Lito, ipalakaw-lakaw sa kayo. Pa-coffee po. Viral man. Di bayaran man ko may gala. Di mo ni bayad sukli mo kung pandamay ka Lito ka. Sukli man. Ano gibayaran ko sukli man din pa. 7:49 sa tang oras. How are you, brother? So far, I'm very not fine because came from the hospital last night. Hospital? Because my mother of my wife did not buka the eyes. Ah, really? Yeah. Sleepy, did not buka until now. What? It's comatose. Comatose, ah? Coma daw, coma. Hala. According to the result of CT scan, there's blood inside the head. Hala. Iyay ka. Big Hala. blood. Di na stroke. Ano mo na? Blood clot man. Oh, magaling sa brain man. Di na, og hemorrhage? na daw siya sa kilid, mahilis daw na sa tambal ingon sa doktor. Ang karon sa man. Karon wala na siya operation. pagkahilis, gibomba na mo ito. Hala. Your mother-in-law. Yeah, my mother and The Bienal. What time? 6 in the evening until now, bomba pa rin. So the doctor said na ano na, wala no kailangan ako kung gusto. Miracles came from God na lang. Hala. That's a So very sad. That's so sad. sad. Ano. How old is your mother-in-law? 65 yan. Naiklat sa kon. Tama na. Di ba ko na ba? Ang stroke. O saan man ang stroke? Di ba sa brain man ang stroke yapon? O di sa heart? Malaki ka. Natulog na ba na to stroke. siya? Natulog. Wala ka manta. Dito sa Alak ka. nagago. Mo yun. Clap man sa alak ka. That's a very bad news, ha? Yeah, Natulog we lang pray the gipukaw. Wala, gawa na gipukaw din na. Dinigin sa pagkabalo nga wala ka Gipukaw mata. kay manihapon. Oh. Wala, di naman umata. Pila na ka oras po tulog? Mga 3 siguro, 3 hours. 3 hours. Alak ka. That's a very bad news. So, yun sa dito, kung lang? Miracle came from God. Alak Iyan, ka. That's a very Sorry to sad. ask. Really. Dito na ako nakita na, diya sa provincial, grabe gini kadagang pasyente niya, no? Ay, mura. Kapag pagbabag na, So, kita lang yung provincial hospital. wala ka gibalhin kay sa city, wala may CT scan, gibalhin provincial. Ha? Ang city hospital wala Wala CT CT scan? scan. Anong kita mo nag-city hospital mo wala CT scan? Ano ba yan? Good. Oo, yan. Ano yung kagawan? Ay, kagawan. Sino yung Okay, kagawan na Project kagawan? Project kagawan. May no more CT scan, I call in the city. Kagawad Roger, wala CT scan itong city hospital, ha? Di ba tala natog no? No CTOs. No city hospital. Uy, di, importante ba kayo na, no? Super kagabi tanaw Tama, na ko tama. diri sa city, okay ra kayo kay mura komportable ra ilikliho kay dili kay busy dito nga. Di, provincial brother, busy yun na, kay Lalimang ka. Sa Northern. Tibok, probinsya, diya. Ang uban, napay- Even gikan sa Bukidnon, diya, gyapon. Di ni mo ma-blame diya, may galang... Biyahe pa? driving. Gadyo? Oo. Diya, biya tanan, madisgrasya sa Bukidnon, diya tanan, suwan Ang tanan. uban nga iligan. And dapat galing sa city mismo, sa city hospital na. Tungod kay Prana, wala yung CT scan. Basic man aso sa hospital. Pila man din, alam ko 23. Ayaw, lating mo, mahimo pa kong kwas. Grabe. But seriously, so wala. So, munang tanan dito, brother. Munang, Magdasok ba magdasok? munang di mo ma-blame ang provincial nga kutob sa musmile pa ka, di gyud ka Galang priority. taon lagi na ako kagabi nga. Halos wala butangan ng emergency ang ambulance mogyan. abot-abot pa. My Mogin, God. mogin. Sana emergency diha, no? So, wala. Pero na-entertain mo dito. 9:30 na. Eh, siyempre, kay kuan naman, kanang critical naman itong imo, ha? Na CT scan siya alas 3 kadlawon. Ganiya na. Ha? So, mo ito na, so na nakita dahil nga nakita moto na na nga iklat kuan. dito. Yawa. So, di na kailangan, di na mahilis. Di na madalag tambal daw kay wala man sa kilid ang dugo gapundo na mas tunga. Oh my God. So there's a miracle na lang na.
Gingnan ako akong asawa pangayo na gihiring ko sa numero kaya itong tayan. Buong-buong. Kalay mo kalito. Lito. Kalito. Sige ka. Serious mo kay Mo na yung personality ni Lito. Kita gyapon og the lighter side. Kalito. Ito mangita magigag bisag kami may nag-goal ni mo. Kadumdum nga akong papa gani galison na ginawa. Kung ginan pa, agpaso ginawa kay matutag divisorya mangita tag batanon. So ko kay kung magabinuangan gani mo yung mama. Kalay magalito. Anyway, so i-assist na siya ginawa. Kato ng pump. Mano-mano? Manamano ka pa. It's a very sad ano ha. Tingnan gina ako, madaligin madalag pump, magpangita tag bumbas bike para kusok ang bugas ang. Buong. Lito. Kalay mo. Hindi sila kakatawa dito ba? Alam mo kinabuhi mo na. Pa, Buong mga. kaon na pa. Kunyara, di ko kanang kaon. Pagsaba kay magkutag batanon. Kinabuhi mo ko na Lito ito. Kaya ako na-imagine ba? Matag karon Gid dito, sabto na po na to. Normal, magiging natay bation. Pero usually, di magiging muluntas kalibutan. Maabot mo yung panahon. Nga di aragin tataman. Una lang mo, Brad. Una lang mo. Adi ka muna. Pero gusto mo pero gusto mo muna. Una lang mo. Okay pa may. Okay pa may. Grabe malagi mo kaon og litson na to ni Agi eh. Sige. Ilan Bernie? Kamera eh. Ribs na ganito. Ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong gugmang GIAHAK. Upaya kinindughan ko aron dili ako maskamag. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayang adlaw niyo, Brother Bern, Maria Feelingera, Rico, Swabe, and Lito Englisero. Good day to you, Brother Bern, Maria Feelingera, Rico, Swabe, and Lito Englisero. Kumusta na tong babae nga nasakay siyang taxi? Ha? Kunsa? Nawala na bang bunog sa babae? Dili ingon sila kay na daw babae puti tanan giambak. Nang luspan manggod sa kadlok. Kasi mo rin yung dagan. Gilakag lang mo sa Bana.
na, tinod na. Pandaot na o... Pamulabog. Pamulabog na o pandaot? Fake news na. Kailangan pilihan, pandaot ba na o pamulabog? Pandaot na. Masa kalito, kung pandaot, dili tinood. Dili tinood. Ang pambulabog, Tinood. so sa man to nga gilakag mo sa bana mo na nabangga mo, tinood or pamulabog? So no, bulabog o Pandaot. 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 Okay, very good. Pero ating lang. Oh my gosh. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Mitch. Just call me, my name is Mitch. MOR, please. Ayaw ko ninyo i-judge. Amor, please, no more judgment me. Nakipagrelasyon ko og minyo karon. We have a relationship of married kind of person. Itago na to siya sa pangalang si Ronron. The name of the boy is Ron Ron. MOR, bulag na sila siyang asawa. Amor, Ron Ron is what they mean. We broke the wife. Nabuak na. Gibuak. Buwag na may ganun. O gatod man. Tungod kay love man ako si Ronron, nag-uban gyud mi bisan tuod og minyo siya. But Amor, because of love of Ron Ron, I will be get aside the room with Ron Ron. MR, dagang kay mo advice ako nga walay paingnan ni nga relasyon. MR, the lot of advices for me of my friends, no more the end of a relationship. There's no direction. No, there's no direction the kind of relationship of Ron Ron. Pero tungod kay love na ko sa MR, nagpabuta bungol amang na lang ko. Because of love of Ron Ron, I did not see my eyes, I did not hear my ears, and that's all. Amang, sa may amang. I did not open the mouth. Hanto do sa kaadlaw ni Ana MOI, nakikita si Ronron sa iyang ex-wife. Until the time MOR, the Ron Ron will meet the ex-wife. MOR ni sugot ko kay ang ilang istoryahan about ra daw sa kustodiya sa ilang anak. MOR, I see yes because the talking the ex-wife about the kid. Unsa? About the kids. Si kid. Kanang bata, kids. Pero MOR sukad nagkita sila. Nagsige na sila kita ug nausab ang ihip sa hangin. But MOR, starting the meet of the ex-wife and always be, what do you mean nagkita? Always meeting. Always be meet the ex-wife. There's a chance of win. Change of. Win. Udri nagsugod ang akong gugmang giyahan. This is a starting of love life.
can feel it. Nasa ba? Early in the morning? Ay, that's what you call vocalization. And E. May pa mga pisata, girl. Coffee. Nabre coffee daro. Ano sa ko, uy? Ay, gahulat ko sa update. Update? Ano sa man update? Kang ano ba? So, asiron-ron ba? Hey, wait. I haven't seen your Bana issues. Musta rin ko ang Hanave? Balo ba ka nga? Sige niya to. Sige sila kita. Sige niya bisitahan to yung ex-wife. Wait! Ay! Wait! Ha? Sige sila kita? Yes. Don't tell me nisugot ka. Ay, syempre. Ikaw pa naman, di ba ka makonsensya? Di ba ni musugtan nga? Istoryan. Kuchalala. Dili, istoryan manggod nila ang kustudiya para sa anak. Di ba last week nagkita man sila, tapos karon nakita na po sila? Ambot lang lagi, grabing na nga pa. Mung nagina akong kakamahayan sa iyaw niya, alabgod ka na, alabo di magkita sila, di mag-update. Wow, di ka mabala ka na? Pero ingon na lagi niya nga, strict sa ila hara daw yung anak ang ilang istorya. If I know. Pero nag-promise mo siya sa ako, girl, nga last na nila nga pa nagkita. If I know. Oy, tayo sa imo bagasok doon. Ha? Imo bagasok doon. Sisok doon Mabot ako. pa pag isa ka kutsara. Ha? Doon ba na siya kung gaabot pa pag isa ka kutsara ang inyong panaginaupo? Murag wala ko kabaloan na pa. Wala ko kasukod-sukad. Sukod-sukad? Sukad-sukad. Kasukad na kasukod. Wala ko kasukod. Kasukod. Lalakay ka. Sumaoy. Hindi ay, wala lugar dapat na ako to siya gisugtan. Ay, wala man, bago man ako gisugtan. Nakuat man, naman may gikuan, sabot-sabutan. Kasi puno sa mga tambay. Uy! So, ibig ba istorya niya? Hi. God, nakurat man mi si mo, ha? Hi, Papa Bells. Unsa naman mo? Siya, why di chika-chika na? Gusto kang basa? Ay, sakit. Magpakit lagi dayon ni siya kung naa ka. Sa una lagi na siya sa eskwela, babitaw ito, mag-CR ko, kaya kapanlilik ng bayo. Option parehara magod ang lami, no? Ako yung alcohol for free. May papagbigyan na lang ni mo. Uy, Diyos ko, Lord! Kaning lawasan ni... Magbinta na ako atong caster. Di pa kaanyo? Lawas Sir? nagahala. Caster. Caster. Cashier? Cashier. Wala ka na sa iyo ba? Istorya niya. Ay, kaniyang koan. Balik. Yung Bana. Si Ronron. Kapag kita siya ang ex-wife. Ha? Imagine! Patay na. Curse basad ka ni mo. Curse, good. No, ni mo ex na ko na sila kipagkita. Uy, para magut sila anak. Ay, istorya na sa mga lalaki. Ayon sa anak. Naman kayo mahitabo ng magkita ng dili. Ex, unsa lang ka na siya? Correct. Ex, gina siya. Ikaw ba? Mong gatagaag. Mali siya, ha? Ex Kato, galing, di ba? Kina-ex timanay gali, madugay Wala to. ba na ako nag-iuna-una. Timanay kay madugay to uli karon mga isas na. Nalod na sa to, sakay na sa to sa Oh, taxi. sige. Wala ko ingon sa imo, ha? O sa pa yung mga timailan na, no? Sa pa yung mga Oh, kato timailan. kato, ang nakoy sikreto ba pag uli ato, mo si Muton. O sa baon, o sa baon. Si Muton. Nya, oy, ihilam ni kam. Adi ni ako nga baho ni. Sa baho na. Oy, tinuod gina kay nakoy friend nga na si Lito. May magnanay abo kay, mailan nimo kung lahi ang nakatunog. Ay kabalo ka na yung kamot bitaw before mo uli. Iya gina ipahid-pahid gid sa mga dahon. Wala lang sa isda. Para mawalang baw sa kloro. Wala na kaniko. Pero, Sumaili na siya kot-kot sa makina sa taxi. Oy, di Para wala. mawalang manimaw sa batong. Dito ikaw? Dito ako, wala. Dugay, di makauli kay gikag sadsan. Nagaligo ka city. Dito ikaw? Dito ako. Di mo po na ako. Ha? pandaot to, Di mo po na pandaot. ako. Bandaot siguro to ba? Si Boy na dili. Adi, mansuri. Kapit sa kana. Sa kana. Pag before mo ato sa balay, pag uli kang sad mo, maligo o ka city. Maligo ka city. Noon sa Aron ignon nga. Nadautan ko pa. Dili na ikaw. Di na. Dili po na ako. Dili na ikaw, Rico. Uy, wala pa ko kapasana.
Uy, Babe. uy, ano natulog na gabi? Katulog na ako, pero... Hindi ko sa mo nga matulog na kay basing malangay pa ko kay grabe mo. Hindi ko. I waited for you. Nanadugay kayo ka. Naging galing ko sa mo ang medyo dagan may istoryahan kay about sa future sa among anak, sa tuition sa anak. Dabi. Sa mga brands sa iyang media, sapatos. Oh, appeal ka na. Unsang design sa panty sa atong anak. Dagan kay may gipang istoryahan. Istoryahan po na mo ang gwapa nga teacher sa among anak. Dagan kayo mo nang kulang kayong oras. Ansa? Kulang kayong oras. Wala kailangan pa may magkita otro. Ha? Wala na. Istorya na tala mi about sa kanag yung exact amount sa mong sustento. Si makita utro. Tapos wala na kuan man na. Bito na putol na kay gabi na ba. Di ko gusto nga mag-worry ka. Sige, pinahapit whole day manggani ka. So galing wala kay mi nakakuan, wala kay mi naka. Hindi yung grabe man nga. Nalangay pa mi kay nag-shower pa man siya. Ay di ka nang naligo pa siya ba before mo mag-store kay di siya ganando nga baho siya. Sa state nang order pa dayon mi ana. Sige mi istorya ko lang kay makaon ana galing. So nagsistorya pa mi chika-chika na. Pero out of coverage area Tatana sa lagi mig ka. video TV. Istorya lang mo. Na istorya gali. Ako mga nga di ko gusto gubot nga mag-away mi. Di ba? Ang gusto nga ako ano. Pero ay kabala ka. Wala na feelings na. Among pure lang yun mga bata mong istoryahan. Ja. O delicate gamay sa agyanan sa bata. Wala. Mingon? Sa bata. Agyanan ba? Agyanan sa bata. Ilang gate ba? Kay medyo tayaon. Basin niya matapsingan, matitanos. Anan kya. Ano pagduda? Ako, wala namang gigoy-kuan sa iya. Mo lang, wala kay mi nakafocus pa, magstorya pa mi utro. Laira baka kung makita mo, di din ka gakakontak, di ka mag-update. Wala may nakontak. Wala. Be, hala na ginibayro sa akong cellphone, no? Oh, di pa gani ka lobat Matinalagi ko, matag alas 5 bitaw lang. Makalit lang mawalang signal. Matag alas 5, tapos mo tanawan, ibalik na dahil, no? Mo balik pa makauli ko. Nga wala man ka nag-text git sa ako, Borag ko abe ano siya nga, kay na anak ka Ipa. ni abot na ka sa ilaha. Di man kay di ko gusto makadisturbo ka, ha? Sa man akong labay ko ning cellphone na niyo, sa man nga. Pag alas 5 yun, 5 p.m. mo. Ha? Ugma na po. Di ko ito matayo na nga to ang... karoon na lang Ay kabala ka buhaton, mi. Ay kabala ka tiwason na nato ugma ang kuan. Tiwason na namo ni ugma sa kuan. Samukit kay ka. Sige lang pag-ugma-ugma. Wala kuan lon. Inalaway, matulog na lang kung may pagwala na lang tikagihulatan. Kaya dali sige Sige na, bulbi-ambi na lang natin. Ay na pa. Ayun Uy, na. wala naman ka naman ti. Kabala ka, last na yung ugma. Magstorya mi ugma, tapos Ay na that's it, wala tulog na. na ako, Samo. Uy. Uy. Oh, kumusta? Naman di ka. Kaniya na kay ko diri sa lugar yung tutuan na magkikadian ng... Ikaw gid ba? Manyakis gid ka ba? Si tutuan yung sampot yung abi magkakadanita. Kaulit gid ko, uy. Uy, kumusta to yung bana to? Ay, ulit kayo ko. Tukiki ka ulit gabi eh. Oo, tanawa lagi. O kabalo ka. Ay ko sa mo, biya. Uy, ako tong gibuhat ba tong gisimutan? Oo. Pero okay naman. Marag... Ha? Gilam niyo? Wala na, nasuko ko. Awa na, di ba? Ka naklaro. Alang, Biki, magkita pa daw sila balik.
Kay, nako the Lord. Lahi na gyud akong pamati, ano ba? Mo gyud na siya. Kaya nga na, ex gyud na niya noon sa mga kagabugo ka naman hinoon. Ikaw ba? Nagkabanga ka naman, George. May bastos. Ana na siya, basta magkita kayong ex. Wala. Niya basig, kuan po, minus at kag performance. Pagbalik sa ex, grabe. Di, gano'n eh. Si mo ingon? kanam. Si minus og performance, Kanong gibalik ganahan, misig balik sa iyang kuan be. Imo kong ginahagin Oo. ng minus og performance. Kanang mga lalaki, yung nana, wag gini ayaw ng lalaki yung nana. Basta makikita pag sa ex, wag yun na gid. So, sa lugar akong dapat buhaton. Biyaan mo siya. Ha? Mag-antos mo ka na. Biyaan yun, grab sila. To karon magkita na po sila. O niya, makatawag ka kung magkita sila. Tawagan mo. Lagi, mugid pud na. Oh, Di ka kontak. Paano biya ka ba sa musulod diya sa mga... Nah! Unsa Mugi na kasagara kung madunggan. Pag sulod ka niya nang naisamin. So niya, na refrigerator. Pikas ang sinilas. Why signal? Uy, kabiris. Ang mutubag. Babae ang mutubag sa iyong cellphone. The cellphone is not coverage area. Say something? The cellphone is not coverage area. Ang galing mo! Because it's working. Ako na lagi ko Oh, mo na siya. Pero, Kung mag-antos pa mag-iguan laki agin. ambot lagi. Ang Pero ayaw ka bala ka. Ako, ano lang, nagsugod na? na magkakasakitan. Ang pinakadali nga mag-move on ka, manguyab ka. Mag-move on ka dito. Oh, Na. Ina kog bakakon. ikaw sad ha. Pasaligon na ako. 1 hour pa lang gikan pagbulag ninyo. Move on na ka dito. Dili. Na. Sus. Basta na ako'y buhaton unya. Jesus. Natulog. Natulog na ka. Babe, ikaw na. Ay, uy, ikaw na. Ikaw pa. Dugay na pud kay ka. Mas dugay ka ni uli karon. Sachi. Ang galing mo! Kuan. Dugay kaayo ka. Kanang nami, kuan. Kuan ni attorney ba? May bastos. Naipapirma tapos gan ba? Asa man di mo? Asa man di mo gakita? Ano? Dito mi sa exclusive resort para Wow! sa mo ba para makafocus gyud mi sa among mga words na yung butang ni attorney. So cute. Dito man ko lang gusto nga meeting place ni attorney James Judith. Dito ra gyud daw nga dapita Attorney James, pag inyo attorney yan. pero mahamig sakto ana. Taburag na pa may clarification. Kailangan pa may magkita otro. Unsa? Kailangan pa may... Abi ko baglas na to karon. Okay na to ang draft. Siyempre, amo pa man tanan ang final na gyud kay Hindi pwede nga. napa may usabon. Na lang, di na lang magkita. Napa man daw online usabon na si lang. Attorney James Judy di siya kabalo kung siya gamit henceforth ba or thus. Tama ra. Furthermore, napay mga changes nga buhaton. So, unsa naman si Pila ka whole day na sa kawala furthermore. ugma? Ha? Whole day na sa Di kawala last na. tomorrow. Di, kwan lang anang whole day sa buntag lang. Si whole day. Unsa naman ni? Kailangan lagi na mo ni pasensya gi kailangan lagi na mo ni isettle niya mo mga kailangan isettle. Samo ka, di na ko ganahan, ana. Ay, naku, pagingana ko. Unsa man? May bastos. Unsa man? Kapula ba yung ka sa akong sitwasyon nga Di minyo bakit ko? ka nakakontak? Dami ka sa akong hindi na mitatakang nga akong cellphone na i-virus. Basta alas 5 na mapalong ragkalit. May bastos. Di na ko ganahan, ni. Ayoko ko kasabi ko. Kabalo ba ka daan sa tong sitwasyon na nga minyo ko? Pero ano Whether you like it or kailangan not, kailangan ko magigsettle na akong ex na ako. Dahil na may sugod pa lang, wabi ako na makakni mo. Makaduda magod kayo, whole day ka na. Di ka kakontak. Ano Pag siya? may mag-upan niya. Silugay Wala-wala galing signal. Jabi. Ikaw asa, sa mukha na ko na imong pagsigi, duda-duda ha. Jesus. Wag kay salig sa kuha ha. Uy, sali. Kaya kung wala kay salig sa kuha, suminito siya, wala kay trust. Ang galing mo! Ha? Bro mo man imong pasabot. Maugyod. Kaya kung wala kay pagsalig, wala kay trust. Maugyod. Sa may kwenta ni nga relasyon na kuha kay pagsalig. Ala, ako na nun. Kabalo na ba ka? Ala ka. Yay na. Sa Ala. Ay, Mope! ay, Ayaw ko! ay, Samok di ka. Pag! ay. Ay!
chin. Ay! Ay! Ano nag... Naulipot ko. MMK ka da, ha? Okay, kailan ko pa itong magbayad, yung nani ganyan. Kadlok ba? Ayaw gitpot. Girl! Girl! Pari mo maskaram. Dodomi. Sakit kayo, girl. Ano man, basta ni mong gikalit. Wala gani na naitabo na. Ay, wala. We. Let me see. Let me see your hands. Bago na pinag-birthday. No nails. Third day karon. Oh. Ano man, no? Orag ang kuan karon ako apang sala. Wait. Ano ni? Nag-away mi. Ha? Yak, lagi nga magbulag mi nga wala di klaro ang mong relasyon kaya wala daw ko'y pagsaling sa iya, ha? Wait, Tralalasag ka. Siya. Mali mo gibuhat. Girl. Siya. Crazy. Nakaka. Talaga. Nasaktan ako. Bimbi. Bimbi. Ang galing mo! Girl. Uy, Ko pa feeling ko naman sa mga nagdrama naman sa ninduwa rin. Uy, bayot. Hi. Naman sa Si Lito sa video mo, Lion King. Tama ka! Ano na ulit? Picture ni si Lito, murag Lion King na raw. Yan na pagkini mo kamutit. Tanong sa camera, tanong. Oto sa ganyan ba? Ano kayo? Uy, Papa Naman Bells. na siya bayot. Nagdrama, Lu. Kay, Ambot. inaunsa naman ka, babae. Kabalo ka. AJ, hapit na gid kumutuo sa imo ba? Ako Ako pa higip ka sa daan. Ako pa'y walay salig. Yes, ginoo ko. Wait. Wa Diyan ang istoryahan. pa sila na tao na itabo na nasa akong kinabuhi. Tralala. Hoy, Viz. Ay, mag-shot dito ta. Ipala ko si Bis. Be, ay, kuha na, Viz. Kanang na 100 do sa kayo. Hoy, daghan pa kay trabaho dari no. Mitch. Dali ka. Mitch. Mitch, baka kaubas ka ni Mitch. Sus, may paiinom na nga mo, mawala pa na yung problema. Tama, shot ta. Lagi. Ta. Ang shot yun. Ay, sus, dito ta mag-shot. Ay, kung Ikaw ban. Kita lang duha. Us, may pay, ako pa nimo, di rin lang ka sa kuha, safety pa kayong kinabuhi. Wala pa yung mga luha, mutulos yung mga mata. Oras pa kalipay yung mga tagamtaman kung ako ay... Sito, Kebe. Kung ako, balansas! Imong dagway, pailakon, Diyos ko, Lord. Umano na nato na yung istorya ni Lion King. MOR. Lion. Nabalitaan lang na ako nga murag. Gusto na makipagbalik ni Ronron sa iyang ex. Oh my God. O kani po akong office mate po dayo nga si Adrian. Willing kay mo salo na ako. Nga labaw pong minyo. Ano yung mga minyo? Yung mga bangers, yung gaya ni sila. MOR! Please, ulti ko sa kong angay yung buhaton. Sa kulitan, rumaransyada. Uberkwela. Sa tugtugan, umaariba. More sa umaga. More sa umaga. More sa gabi express. Hoy, you'd say more sa gabi express. Diyos ko. Saan pagchika, More Maria? sa umaga. And so more
sa umaga. 8:45 sa tuwang oras. Ayan, sorry. Sa atin ako mag-duty niya. Anyway, kasama niyo pa rin ang inyong mga garboso, ang mga hilas. Siyempre, ikaw ba? Check. Okay. Yep. Siyempre, ikaw ba ng hari sa tanang hilas, mga igala? Ang Hilas King, Bernie Bitokbitok. And syempre kasama niyo rin ang pinaka-feeling, Maria Feelingera. Huwag ang pinaka-swabe, Rico Swabe. Wow. Thank you so much. Bye! Sugo ng hawa ng kalit. It's a great day. It's a sunny morning, actually. Yeah, Ay, salamat. may gani ni Green Hayag. leaves. Uy, medyo maka-worry ang sa Australia na, no? Mga Bushfires. Tama. So, kala pagpalong Grabe lagi. Grabe man kayo ang guwan. Rain na lang Grabe, ginilang rain na. ginaampo Tama. yun. May ganili ako ate na sila, sila, mga 60 to 40 kilometers daw. So your ate lives in Austin? Dili. So layo ra? Layo ra. Di na daw maapektan daw iyang bagong kwan na dito. Kabalo ka ba? Sa tuwa na, dugay ba yung kayo ang kuwan na ba yung recovery sa Grabe. forest? Oh, Di ba? it's a dead soil daw after. Pero nausog yung karon ng mga forest fire, no? Karon sa 2019. From Amazon to Correct. Australia. Pinakainit lagi daw. So So, far. nang medyo amping ta kay ang forest. Mountaineers beta, care beta sa Nature. Ato nga. Luwi mga bagay, mga animals dia. Koalas. Tapos, kangaroos. di ba, ang forest may gala, kibali, nakahatag ba na og ka ng dakong tabang sa oxygen. Yeah, it's the lungs. Grabe, nakikon ka na kibali. Pilipig the carbon dioxide. Carbon dioxide, like that. Tawag na problema kung saan ka na ba? Dagan na ba yung nangadamay, nangamatay, ana? Balo ka ang ilang sky dito, ang ilang palibot dito. Murag naa sa mga ga-orange na ang color. Inga na ba? Orange red. Imagine yung mga aeroplano Mura na nag-impyerno. katong burag tiko, mga na sa dagat, mukhang tubig. Tayo bugwak dito. Kulangon, High-tech na galing na nilang gamit, ha? Kulangon. Di magsilbi, uy, sa kainit. Di pala mo landing ang kuan, ang tubig. Wala Steam na. na. Nahimo ng steam, evaporate na. Grabe, no? So muna nalipid sila itong mga niyaging adlaw nga nag-ulan, kusog kayo. ulan. Yes. So let's pray para sa ila mga kapamilya. Sabay kakita mo sa tibok kalibutan, pati ang Iran, grabe, nagtapok, brother. Tanan Isa sa mga Iranian, grabe ang tapok, grabe ang kalagot sa naitabo, ang pagkamatay sa commander. Na sila actually bahad, matod pa nila nga mag-morning daw kuno og darkness ang Amerika. Uy, Hadlok, no? Kadlok ba? World War III na ba kinay? Napatay Filipino nga daghan dito sa kuan. Sa Amerika. Amerika. Tapos naputay mga kuan nga napo dito mismo sa Iran, Iran. na mga trabahante na to, madamay. Mga nangaminyo nag-Iran. Sa naman kadlok na Iranian. ba ni may gala? Di ba niingon pag yun nga mo support ang China o kuan, no? Good luck. China o ang Russia sa Iran? Uy, asa man talapit? Amanta. Amanta ibutang ani karon. Palayo lang sa... Muni kadlok may gala. Good luck. Ay, nako. Good news dabi? Nailain good na yung mga good news da nga pampagood vibes. Kita tagpampagod. Pangita ta pampagood vibes kay kami nangita lisod gyud wa gyud may gala. Kadlok. Puros mga di maayo. Mag-pray na lang kita ni Papa Jesus ani. Aww. Matagabi mag-pray gyud ta ha. Layo na liga itong mga adlib. Ala nga di ka mag-worry ala nga mga klase nga mga balita mga igala. Kalimtan pagaling natong March galing napagid ni. Muni pinakadugay. Oy, Muni pinakadugay na to nga Marso sa atong kinabuhi. Oo ga uban pa. Di na lang Kuyamis Festival. Yon, Mga the kato na best. lang mga queens. Kita mo ito lang mga pictures sa itong mga friends. Kami mo pangutanong ko gatano pa yung mga naiyak. Wow! Mga kuya ba Maria? Pariya kita, brother Sukad Bern. namin nyo mi Maria di na kay ang mga pictures sa mo diri wallpaper amo ra mga asawa. Imo mo itong Unsa din Facebook na? nakalagin. Dili, ang ato ang mga queens sa mga game, mura nagislag babae sila mga pictures. Ha? Ay, sa murag babae.
Kaya search for queens. So, dili babae. Dili sila mga girls. Yung mga trans, nga mga very... So, asa man ta, pre? So, atong question for today is, asa man ka ang imong uyab murag babae o murag lalaki? Asa ba nindot niya kuan sa imong girlfriend? Mura siyag babae o mura siyag lalaki? Munang question na to, mga amigo. Mura na lang sa lalaki. Basta kay bahay siya. Sabagay no, kung imong tanahon ang mga ibasta sa mga LGBT yan eh. But you know, kung tanahon yun mo, at the end of the day, ang physical appearance is just the icing of the cake. Yan. Package na. Again, balik na sa usama ni mo ng tunay na babae kung maldita po kayo or dili po ka balumula, dili kiring, dili labing, dili kiring. Di ba? Ito lang kasag girl po kasag porma, pormo lagi, icing mangyapon na. So kami ito naman kamatura nga pagkuhan mo, lagi lalaki nga hormones kaya po na. Bali lang kaglayang bangag siguro. Lagi apong lamia. Sa bagay mo, piyong ramang gyapon ka. Tis pag-company mo, babae gyapon. Oy! So, asa manggitaan eh? Sa murag babae o murag lalaki? Lito. You answer, You Lito. answer, Lito, please. While wearing your very small t-shirt. Murag lalaki o murag babae? Mas arang-arang ba ito murag babae? Ha? Mas arang-arang pa murag babae. Murag babae. Pero pag company mo, laki man. Dili kay og dito podcast murag lalaki pero babae. Pero mas bitter po tong murag babae. Tanawa di ba? Naglibog na ka. There's a struggle. Dito na lang ko sa kwan. Lalaki nga murag babae. Murag bayot. Apoy nga na. So may... At least gamay ra imong gastoon ning anak. Balik. Pag ko katry. Wala pa ba Nara ba tayo friend no nga? Natay friend nga Maria no nga kanang girl yuya siya girl tapos siya stories about siyang boyfriend. Aww. Sila uban sweet kay sila. Last na lang ako makita mo comment na ko friendly advice. Labi na sa mga young mga Yan mga best. yeah, sa mga young na mga best yan mga you have to think also nga sometimes ganan magugagay lang kana bitaw mga stories nga kiss kanang love mo those you're gay but sometimes you have to consider kung ako para lang sa ako ala ning kaugalingon may gala kung di mo ganan sa akong advice okay ra pod ako lang ni as Bernie Bitokbitok kung gusto niyo mo long last inyong relationship ingana i-minimize ang post na mga ingana. Social media exposure. Stay away. I mean, like, if you're doing it, that you guys are kissing or sweet mo, kay girl magyo ka sa relationship, then i-private lang ninyo na, wag lang, kasi number one, you have to consider also that, sa dabi na diri sa Pilipinas, dili pag yun, conservative pa ta, di pagkikita ingon nga totally accepted na yung ana. Number three, you have to respect also the family of the imong boyfriend. Nga tama no nasa own friends nasa own family nga kung sa imo barag okay sa iya dalami nag-edad pa ninyo bata pa di pagid mo maabot sa punto nga barag ipaglaban na gina ninyo ng gugman minimize sa pagkita-kita kay igno sa sumtong ka brad sumo ka ni patol wangay ngana ba then I'm sure ikaw babae man gyud ka di kong love ko niya yung kong i-proud yun sa sakuha but I tell you right now, mura yun na ang isa sa may tabo nga di na mo long last ang inyong promise. Mantog ra kay gaingon tong batanon di ta mag-post. Sa damag. Di ta mag-post kung mag-picture. Di ta mag-post. Abi na post. Di na po. Yeah, I mean, may mga mag-video mo sa inyong mga cells. For some memories, but not to the extent. For keeps na lang. But friendly advice. Ayaw kayo ninyo ipakita kayo. Labi na again kung, you know. Baka very, very proud lang. But if you want, you know, mo long last ang inyong relationship, you know.
Coming Come from a on. Bernie Bitokbitok. Yeah. Promise. Daghan na mong experience. Daghan na may nakita mo. Gini ka sa garamay tabo na yun. Kaya dili pa mo kung accepted. I mean like, kung sa boy, labi na ang boy, straight guy, pag yun, nana siya friends, nana siya classmate, nga pwede mo bully niya, lo, ni patulog ba yun? Can be used against him. Oh, pwede po na yun sa yaha. Inyo na lang na. Or her. If you're loving, dito na ta, kung medyo matured na ta enough, na natay mga trabaho, maka-stand alone na ta, makapaglaban na ta, okay na ko, ana. Yeah. If you're still young, Ay. friendly advice. If you're still young, bata pa gid ka. Humok imong pamani. Ingon ba daw sila, love is blind. Ha? Love is blind daw. Mo na lagi. Makabuta. So, mo na to. Maura to? Wala pa na to ni Storian, si Mitch Oy, atong letter sender. Ayan na, sagdi na siya. Galing. Si Mitch nga, atong ex-wife. Nasa'y kalib-in nga minyo. Tapos kikita na sila karon sa iyang ex-wife na na feel niya nga murang kibalik na sila. Tapos napoy mo sa lo, labaw pong minyo. Oy! Ayaw subara ang problema, sala yung problema. Dapat, ano na ta, siguro sa 2020, to those people who are, into a relationship which is very complicated, like that, you have to think for 2020, if ever makalingkawas ka ng complicated relationship you had, you have or you had, kayo man na ba ka, learn from it, learn from your mistakes. And I'm sure if you will love again, do not enter to another mistake. English to, brother. Grabe lagi. So proud of you. You made it. And then? Do not enter to another mistake. Do not enter. When you exit. Advice. Kanang, kung isulod mo ba sa maalimuot o wa mo kasabot sa, di ba? Magbalag electric pan para wala. Kasi nisulod lugar mo sa complicated, na taken, anything. Kung nakalingkawas na ka, hopefully, tanap for the next ni mo ba, ayun na mo pag-commit og laing mistake. Please. For God's sake. For God's dagat pa manggapo. I'm sure kuan pagyapon ko kanang napagyapon ko nakita nga Hopefully pagyapon ka pa rin. single diha nga you deserve to be loved and proud siya sa imuha. Promise napa diha, napa. Mas maayo man atong minyo kay dakog experience. Oy, naanasan ni siya. Awan to dito. Gihuman ni Lito, Ang mga mga gusto Lito nga hapsay na mong katulog. Mandamay mi nito nga kami ni Joe karon lamin na mong katulog. Wow. Sige na post with our family, with our children like that. Si Rico di ay. Ano ni si Jola? Oh, sorry, nakalimot ko kay Rico. Mga bobo! Sorry, brother. Si Lito. Si Brother Boy. Tanawan, nagkadisgrasya naman galing na. Run this mother, you say. Please, ha? Okay? So, ayaw pagdali-dali po, di man ilumba. Di kailangan pagbulag, kailangan makarelasyon gidayon. Maugyod. Hinahinay lang. Then, Guwapo, ingon lang ko si Mitch nga, bisag nagminyo, guwapo daw siya. In love siya. Nanapunta ning gwapo lagi. Si James Reid manggaling nagbulag magay sila ni Juan. Wala pa dahil chismis na fake Chika lang to. Fake news. Check lang to ni Ricky Pandaot niya po Lo. to. Pandaot. Musunod! Sa oras na. It's already 8:59. A minute na lang din, may gala. One Wala more na, minute. mayroon itong sugot si Poppy. Lagi gapon, 8:49 na si Poppy. Ni Joe, tagalas 9 kapin mo. Run this mother, you say. Sila post nga dapat magbalita mo alas 9 ha. Para kang Maria ba, di ba? Magdadali ko sa taxi kay magbalita Ay, sa Galas grabe. City. Taxi ko siya. Sa Uy, taxi dili. na siya Uy, early kapag ko yagid ko. Make-up yan, sa taxi. Early ko. Early na siya. Before the news. Before sa news, nakaabot na siya. Oo. Mag-memo ko karon nga dapat na ibalita sa alas 9. Maria, nabali pa yung palda. Ang to think, Terry Hills na nagpuyo. Si Pupi na nadungan na sila duha mga igala. Ano, habal-habal.
Jericho Rosales. Happy nagigumana na. Ang hari sa mga Hilas King, Bernie Bitokbitok. Siyempre kasama niya rin yung pinaka-feeling Mega Moira de la Torre nga, Maria Feelingera. And of course, ang pinaka-swabe, ni mo nga kuya, Rico Swabe. Magstorya pagod si Lito. Extra Lito. Lito. Yes, Solly, ang English genius ng bayan. Lito Englisero. What if symptoms versus consult your doctor?